Tadakan. Danadawat ko nga niya. Ay na, bakit? Thank you, Tadakan. Okay. Bakit tawagan man ni Kapitan? Ang kaya ni Kapitan? Basta tawagan ni Kapitan, bakit? Ang kaya ni Kapitan? Tawagan ni Kapitan, bakit? Basta tawagan ni Kapitan. Tanay. Nagagapo nga tawaga. Agmalmalundang agpatpatugtog di takaruba, bakit? Inaapaw. Titrip dagaruda pa yan. Nabambanuga ka. Kaya nagagapo nga na ba? Kapagbanugam ko ma. Agmalmalundang agpatpatugtog ti Babilaw. Oh. Nabanbanuga ko nga kasasala. Agpatugtog naman yung bakit. Inaapaw. Bakit? Tama na pa kanya kabukabutan ka ni. Nabanbanuga ko. Bakit? Umaga mo. Ay, naapurina. Puputugtog naman ay. Hello. Inaapaw. Maluga mo bakit? Kapitan, sumbatan mo ka. Kapitan, sumbatan mo. Hindi na bagay tawagan mo na ni Kapitan. Dahil na magpanuga doon. Wala tama ka mo. Bigyan na nito naman, Pas. Hindi nga raw. Sige na bagay. Tawagan mo na ni Kapitan. Tanay, naman manuga ka. Sige na. Tawagan mo na. Sige na, nagatindugan niya eh. Ano bakit, Nay? Natawagan mo na ni Kapitan, Nay. Ay, na naman palugan mo sa salag. Patugtog na Nay. Ay, na bakit, Nay? Tawagan mo na niya ang Kapitan. Palugan mo na inabo. Ay, na bakit? Tawagan mo na po, Kapitan. Hindi naman patugalon. Sige. Ay, na po, bakit? Tawagan mo na niya po, Kapitan. Napagpalugan ka sa ay na po. Okay, kanta gawin. Kumbaga, tawagan mo na ni Kapitan. Manugat na eh. Oh. Kanya, mindset kami na. Mindset. Kanya, mga ating artista.